Bisan og misalig ang mga taga Cordova nga luwas kanon ng ilang sikat nga bakasi ug isda nga ito, naglisod gyapon sila sa pagkumbinser sa uban. Menos gyapon ang halin sa naninda sa ilang specialty. Dennis Tanok, Sugin Limi. Maglisod paghihapon sa pagbaligya og bakasi ang Entoys Bakasihan dinhi sa Barangay Buagsong. Ang sikat nga manlutuay og nagkalain-laing putahe sa bakasi sa lungsod sa Cordova. Kung kaniadto nga wala pa mahitabo ang oil spill, makahurot sila 20 ka Caltex matag adlaw. Apan sukad nag oil spill silang lugar, maglisod na sila baligya sa tulo ka Caltex. Ang among pinakaminos jud nga halin sa kanabitang adlaw mga 4,000 tato pinakaminos na 4,000 pa. ang adlaw karon kay maglisod na mig kuhas 1,000 gani ang adlaw. Ang bakasi gingong sa ilawom sa bas og sa kabatuhan na nimuyo ug dili sa ibabaw sa tubig. Mukuha silang pagkaon kun maghunas. Mao nga pasabot sa mga mananagat og manindahay og bakasi nga dili makalamoy og lana ang mga bakasi. Sa ilawom gina siya. Sa bas, sa bato ana. Nas mga karusan dili gina sa muadto sa kanang ibabaw, dili sa mataptan og kanang oil kay gawas nga ko adangog man sa naiyahang panit, then di sila sa musaka nga to sa ibabaw. Gawas sa bakasi do na pay laing gipasigarbong matang sa isda nga sikat sab sa mga Cordovahanon. Dinhi sa Barangay Poblasyon, ilang lutoon ang ito. Walang baho. Kining gilimpyuhan nga ito, mo'y gisawan sa paniudto sa mga mananagat nga nanglimpyo sa kabaybayunan. Kasi ang lutaw nga isda mukhaw na nang makakuha ng oil spill pero ang ito to man silawom. So pagkuhan nyo, may baho? Wala may baho oy. Gipaybaw sab sa mga residente dinhi nga pipila na kaadlaw nga dilata og noodles ang ilang gikaon, mao nga mas lami isab gyud nga makatilaw silang isda nga maoy ilang naandan ug mas sustansyado ni kumpara sa processed foods. Isa ko sa isda wa pagangan lang nga naipiktaran ta dili ang panahon sa mga tao. Dili kaya. Dili ta kapugol. Dennis Tanok, News 5. Lain na usab nga number 1 sa licensure examination nakuha sa tungaan sa Sugbo. Duha ka mga tinun-an sa Cebu Institute of Medicine nasulod sa top 10 sa exam pagka-doktor. Andrea Patenya, Sugin Limi. Dagatan it's something sa ako na tapan din ko I called my best friend na nakahilak ko because I was very happy and then mao kini ang unang gibuhat sa 25 anyos nga si Blake Warren ang pagkahibaw ni ini kagahapon nga gawas nga usa na siya ka doktor, siya pagyud ang mitop sa 2013 physician licensure exam sa score nga 89.42%. Si Dr. Ang mao'y labing unang doktor sa ilang pamilya. Lumad sila nga taga Surigao ug nag-inusara lang siyang nagpuyo sa Sugbo sud sa siyam ka tuig alang sa iyang pagtuon. Tungod kay pulos negosyante iyang Chinese nga mga ginikanan, una niyang plano nga mokuha untag accountancy. Apan nausab ang desisyon ni Dr. Ang, sanglit mas buot niyang mutabang sa publiko pinaagi sa healthcare, mao nga mikuha kini kurso nga nursing, being top 9 sab siya sa board exam ni atong 2008. Sa tinguha nga mahimong doktor, mipadayon siya eskwela sa Cebu Institute of Medicine kun CIM. Moto ni Dr. Ang, gipaningkamutan gid niya nga masud sa top 10 apan human sa exam, igo na lang siyang nangandoy nga makapasar tungod sa kalisod ni ini. I think everything is parang grace from sa Ginoo ba? Grace from God. Then it was all a blessing. Kay out of that hardship that we had during the actual board exam, isugid kayo ang board exam namo and nobody could just kanang imagine kung sa among fame ato ba pasarbang ni or dili. Samtang laing tinunan sa CIM ang nakasud sa top 10 nga mao si Dr. Alvin Christian Borbon, 7th placer sa score nga 88.17%. Matod niini, bata pa lang siya buot na giniyang mahimong usa ka doktor sama siyang kinamagwangang igsuon. My passion to become doctor is to have seeing my even though you're very tired, like wala pa kay tulog, and then seeing your patients getting better, it's really one of the best feelings in the world. Di lang sila ang nalipay sa nakabot nga kalampusan. Dako usab kini nga garbo sa mga teachers, students ug school officials sa CIM. Ang ilang tunghaan nakakuha og 100% passing rate karong tuiga ug gani sila ang top performing medical school sa nasod gikan 2007 hangtod sa 2011. So students agreed on cases to be discussed and we grouped them into 10 to 12 with one faculty or one facilitator. Then they discuss the case among themselves with the facilitator around
to correct or to bring them in if they have gone out of the discussion sort of. Lectures are very minimal. We call them correlates. Apan mato nila ni Dr. Ang ug Dr. Borbon, bisan og grabe ilang training sa CIM, di sila mga nerds. I just indicate na everything else is balanced. So I study, I sleep early, and I eat, I go out, I play. So everything else is balanced. So I don't want to tire myself too much. I would watch TV. I would read a magazine. I would watch a movie. And then after that, refresh my mind, study again. Si Dr. Ang buot mo specialize sa surgery samtang si Doc Borbon sa internal medicine. Pareho silang midesisyon nga manarbaho dinhi sa nasod. I have fixed kasi na I want to serve in the Philippines, our countrymen, especially sa mga poor people. I want to help the Filipino people because there's a deficiency of doctors in the country. Samtang tambag nila sa mga kabatanunan, If you're given a job, if you're given a duty, whether it's medicine or not, you do it extraordinarily well. Andrea Patenia, News 5. Sunod semana dili na mahimong mogamit ang Bureau of Customs sa ilang giabangan nga opisina nga gipanag-iya sa Cebu Port Authority. Apan wa say kasiguruhan kung makapugong basad ang Cebu Port Authority kung magmagay ang customs sa pagbiya sa opisina. Gani ang CPA wala makapugo sa customs sa pagbayad sa abangan nini. Sukad pa niadtong September sa tuig 2005. King Perez, Sugin Lini. None that I know, because the final update, the final notice that we sent to them, I think that was not already being replied to. Walay nadawat nga tubagang Cebu Port Authority kon CPA human mipahamtang kini og final notice sa customs sa pagpahawa sa lambuhatan sa miaging buwan. Hangtod Setyembre 1 lang ang gihatag nga lugway sa CPA sa customs. Sunod semana dili na mahimo mag-opisina ang customs sa maong building. Dugang ni Gonzales nga sakto na ang duha ka tuig nga extension nga gihatag alang sa customs isip pagpangandam sa pagbalhin niini. Paninglo usab nila ang abangan sa customs nga 50,000 pesos matag buwan nga wala gyud makabayad sukad-sukad. Our records would show that we have not received any payment for the 50,000 pesos rental a month that we have billed them. According to the memorandum of agreement, they're supposed to give us rentals, but we've been lenient about it because we trust. Hinoon nang hinaut si Gonzales nga mahimong malinawon ang pagbalhin sa customs ug dili magkinahanglan og pulis sa pagpahawa kanila. Number one, it wouldn't look good. We are allied offices. The Bureau of Customs and the Cebu Port Authority should be working together hand in hand to, promote the welfare of the port users. However, Cebu Port Authority, the CPA for our part, will also have to do our job. So, to provide port users whatever we think is they would need. King Perez, News 5. Sa labing unang higayon, gidala din sa Sugbo ang International Contact Center Conference sukad sa pagtukod ini atong tuig 2005. Ang kalihukan nga gipasiugdahan sa Contact Center Association of the Philippines karong tuiga. Atol sa State of the Industry Report ni Benedict Fernandez, ang presidente sa Contact Center Association, siya mipibaw nga ang mga kumpanya gikan sa nasod sa Australia ug New Zealand may usa sa mga bagong nisod nga kliyente sa industriya. Gawas sa telecommunications industry, misod sab ang banking and finance, hinungdan nga mas bulambo pa ang business process outsourcing industry sa nasod. Mga nakitang pagsuway atol sab sa maong industry report mao ang supply sa mga talent, ang abilidad sa pagsulti og English, ang kamahal sa bayronon sa kuryente ug sa kataas sa sweldo. Makita usab bilang nga problema ang kakuwang sa mga balaod nga nagsuporta sa BPO industry sa nasod. Gipasalig karon sa City Intelligence Branch kon CIB sa Cebu City Police Office nga di may tabo dinhi sa Sugbo ang tulis sa sama sa naitabo sa Dumaguete City.
Usa ka ahensya ug tindahan sa mga alahas gitulis sa unom ka mga armado nga tawo niadtong Sabado. Matud ni Chief Inspector Romeo Santander nga padayon sila karon nga nakig-abin sa mga mall security officers sa mga financial institutions aron pagpalig-on sa ilang intelligence gathering. Kaganiya usa ka intelligence seminar gipahigayon sulod sa Camp Sotero, Cabahog. Gihisgutan sa seminar ang pagpalig-on sa ilang intelligence network. Matud sa kapulisan, halayo ra nga malutsan sa mga organized robbery groups ang Subo tungod sa kanunay nga pakig-alayon sa kapulisan sa mga security officers o mga sibilyan sa mga barangay. 3 point or something within this area of responsibility nato sa Cebu City. But eventually, we're assuring the public mga wala gyud the presence here of Mindanao-based category group.